Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausa kanimo. Mianata sa ikakawhaag tulo nga Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan. Gipahinumduman kita karon sa mga requirements unsaon gyud nga mahimot ang angayan nga makasulod sa gingharian sa langit. Lingi ay mong tupad na angayan aka ng naong nimo. Mauna naot unta nga magpadayon tas pagkat-on iampo nato ang atong mga leaders sa kanasuran labi na dinhi sa atong nasod nga dili lang sila murag angayan sa ilang naong dinhi sa ilang external nga hitsura. Naagyan ang pagsuloban ng ilang mga honorable nga mga attires kung dili ang ila untang mga kasing-kasing mahimong angayan sa matas Ginoo. Ug ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig higugma nato pinaagis pagpamalit aning ato mga raffle tickets aron matuman ang ato mga pangandoy nga mga proyekto dinhi sa parokya hatagan o sa bunta sa Ginoo sa mga grasya nga makaluwas kanila lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Amen.
Magampo kita. O Dios, among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni ana si Eliseo miadto sa Sunam diin magpuyo ang usa ka babayi nga dato. Giagda siya sa babayi sa pagkaon. Busa matag-agi niya niadtong dapita, muhapit gayud siya sa balay sa babayi aron sa pagkaon. Ug ang babayi miingon sa iyang bana, nasayod na ako karon nga ang tao nga kanunay moagi dinhi usa ka balaang tao. Maghimo kitag pagapaga ug butangan ta kinig higdaan, lamesa, silya ug suga aron nga inig-anhi niya makapahulay siya. Usa ka adlaw ni ana mihapit ang propeta ug misulod sa lawak. Og si Eliseo miingon, unsa may mahimo nato alang kaniya? Si Gihasi mitubag, wala siya'y anak ug tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, tawga siyag balik. Sa diha na ang babay, si Eliseo miingon, sumad karon, magkugos ka nag anak nga lalaki. Ang babae mitubag, dili ka na mahimo, sir. Propeta sa Dios, ayaw ako tiawi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gisangyaw ko ang imong katarong diha sa bagang katawhan. Wala pupog niyang akong mga ngabil, ingon sa imong hibawan, O Ginoo. Kay mingon ikaw, ang akong kaluoy hangtod sa kahangturan. Diha sa langit imong giligon, ang imong kamatinumanon. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Bulahan ang lungsod nga nasinati sa masadya nga singgit. Diha sa kahayag sa imong naong, O Ginoo, naglakat
sila. Sa imo ngalan nagasadya sila sa tibuok adlaw. O pinaagi sa imong katarong, gibayaw sila. Magawit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kay ikaw ang kasanag sa ilang puso, ug tungod sa imong kaluoy gibayaw ang among gahom. Kaya ang Ginoo mao ang among tanim, ug iyaha sa balaan sa Israel ang among hari. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw, ug dili nagayud siya mamatay pag-usab, ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios, hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ka, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako,
dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mupas-an sa iyang krus ug musunod kanako, dili angay kanako. Og kadtong magamping sa iyang kinabuhi, kawad-an Hinoo niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Ug hinumdumi kini kadtong magpainom bisan nalag bugnawng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong usual nga pamaagi aron maayo ang atong kahimtang, ato gyung proteksyonan ang atong kinabuhi ug ang atong mahal sa kinabuhi, sama anang amahan, inahan, anak, bana, asawa. Munang magsigi gitag atiman nila niya ato ginang tagaan og priority. Pero sa Ginoo di ay lahi. Unahon nato higugma ang Ginoo niya ikaduha na lang ng amahan, inahan, anak, bana, asawa. Gilingay mong tupad na kinsay imong number 1. Kinsay number 1 ninyo? Ginoo o imong mahal sa kinabuhi? Iisa ko nung kamot katong nagmahal sa Ginoo bita sa kamot. Daghan-daghan diyan. Nya okay ra ka mo, dili mo mukaon karong Domingo ha, kay ipalit lang ninyo raffle tickets ang inyong kwarta. Anan, di lang gid mo palit ba, di mo gasto og kwarta karong Domingo ha, kay inyong ipalit ang tanan ninyong kwarta para sa Ginoo. Raffle ticket para na sa Ginoo. Bikin sa may muhimo ana ta sa kamot. Pulos mo mga bakakon. Mga bakakon. Mao na nga hinay kayong halin sa atong raffle ticket. Kay may lang ta sulti, was buhat. Liwat gitas mga congressmen o mga senador o naas executive departments nato nga siging sulti, kami alagad, kami magpahalaga sa atong soberenya, kami kuan gyud sigig pangumpanya. Unya dayto iniglingkod mga kawatang dagko. Mao na. Lingay mong tupad. Na musugot ka nga mahimong kawatan. Na ba? Mahimo kang kawatan. Sugot ka. Mauna siguro agyod ang gisulti ni Kristo mo'y atong sundon. Og ngano man nga siguro man kay ning iyang gisulti. Tungod kay siya man say tag-iyas tanan. Ang tanan nga niya nato, tanan gyud magamay og madako, madaghan o madyutay, iyanas Ginoo. Wa gid tay ato. Nya kun ato siyang siguroon, unahon nato siya higugma, mabulahan gid ta. Naa man siya sa gitawag og kinatasan nga gahom. Nya nganong ato pa man ang duda-dudahan. Muna diri sa atong unang pagbasa, tungod kay midawat man kining magtiayon,
nga way anak, midawat man sa sinugo sa Ginoo nga si Eliseo, propeta Eliseo, niabot yung panahon nga gigantihan sila og anak. Di man ni mahimo bisan pagpilay imong kwarta, di man jud ka kaanak nga kanang natural basta way grasyas Ginoo. Sabot na imong ginhawa. Kanang ginhawa nimo karon. Mawa ra man gid na og way Ginoo. Nya perti nimong atiman sa imong lawas, imo ginang gipakaon og nindot, vitamins pa gyud, food supplement pa gyud. Pero kwaon nas Ginoo imong ginhawa, wa naman gyud. Naalang ro'y magpinusilay diha, maigo ka, sama atong dito sa Liti, namusil itong batanon 14 anyos. Wala, hagba na. Nya, maunag kaigo ang pare. Wala, mana. Kisa may unang maigo, di ka rin, di ababaw. Takibaw eh. Dali ra kayo. Kinabuhi, or moabot bang linog, sama atong niigo dito sa Jinsan, sa Venezuela, na perting patay. Takibaw dito sa Northern Cebu, dapit sa Bugo nga tubantayan. Dali ra kay tao eh. Nya ayaw na lang nagsiguro ang kanang tupad nimo. Ayaw. Lingian na sadbi. Ingna yung tupad ba? Ingna di na kumusalig nimo. Ingna ba? Ingna dia. Di na kumusalig kay mo kalit ra man day kag kamatay. No, ay magsikag salig. Labaw na imong kaugalingon. Magsige kag plano sama atong basketball player nga kasingan ato. Taga Butuan. O Rene, purti ato niyang taasa og pangandoy siyang kinabuhi. Gatuo siyang makabot gid niya kay naa man sa gid siya talent o nalumos ra. Lumos ra. Kobe Bryant, taas kay siyang pangandoy siyang kinabuhi para siyang anak. Nikuyog yung anak niya, sakay sila helikopter. Natuyok lang helikopter, patay din silang duha. Yun, mura ra gid ta og naglatay og lanot. Muna, asa man nato ibuhos ang atong focus sa pag-atiman. Atiman na ang gisugo sa Ginoo. Ningon ang Ginoo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos sa akong sumusunod, maunay inyong gibuhat nga rin ako, ug mabulahan kamo. Kanabang labing ubos ba? Kanang labing nanginahanglan. Gani, ug atong tan-aw ng kinabuhi sa mga santos, sama sa mga apostoles, o kaning mga santos natong gipang-intron, sama nila ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, di Manila, kung sa may ilang gibuhat, dili lang giatiman nilag una ang mga kaning mga kabus o mga nanginahanglan. Gibiyaan gid nila ang ilang pamilya. Gibiyaan. San Lorenzo Ruiz, nagutoy asawa, napatoy mga anak, biyaan yun. Unya, nagpakamatay. Wa sila mag-atiman sa mga taong buutan. Ang ilang giatiman o giatubang ang mga taong buangon namupatay nila. Unang karon ang atong kalibutan nganong kasigi magpinatyanay, nganong kusog aing patay karon, nganong kusog aing kawat karon. Dinis atong nasod labi na gyud trilyon ang kawat. Nya magsigig himo anang impeachment pagkadagkua ra ba nato gasto anang impeachment. Nya mura gyud na sila gadua-dua. Tanawa ha? Tagaan ta mo example. Sa ako lang tanawa, mura rin sila gadua-dua. Di man na tinuod nga hustisya ng ila dihang resulta. Nga naman, mag-agad ra sa gidaghanon sa mubutar or sa mo convict or mo acquit. Mo nang sige sila contest. Ang ila gidihang gipaningkamutan karon sa Senate, nga moabot sila 16 kabuok kanang gusto nga mo impeach sa Vice Presidente. Moabot sila 16 kabuok. Sa pagkakaroon, murag 13 pa man sila. Kuwangan pa sila tulo.
Mo na ilang ipapriso ang kaning ilang kontra, ilang pangtaktakon, ilang panghulgaon, aron mo takli nga to nila. O doon na duhang ni takli, si Villanueva o si Escudero. Kanang uban, sigihan pag nila. Unya, katawanan kayo, daghan kay kunuhay silang dokumento para kanang sa ilang kaso nga gifile. Talab, minalitan ko dokumento, lawyers pa imo, porting daghanang lawyers, porting nindutan nila mga lawyers, pila sa kay bayad anak. Pero at the end, naaragyos. 16 ba sila? O 13 ra ba? Dili hustisya ang gibasihan. Unsa man? Political alliance. Pamulitika ra gyud nga dagko kay tagasto aning lang impeachment. Makasulbad ba na sa atong kagutom karon? Makasulbad ba na sa ato karong economic collapse naman ang atong ekonomiya? Makasulbad ba na sa unemployment karon? Makasulbad ba na sa mga classroom sa mga estudyante na puting daghanang kuwang og mga gubaon? Makasulbad ba na sa atong flood control na ting-uwan na rabasad, baha sa nigmaayo, wa pa may nahuman gyud, pulos pa man na giagian atong tino? Makasulbad ka na nining ato karon na mga mag-uuma nga hapit na wa nay ikagasto sa ato mga masakiton, wa nay budget ang ato mga public hospitals, papunduhon lang kada daplin hangtod ka mamatay. Kasulbad na kanang impeachment. Unya duwa ra sila, gasto pa puting daghana, paldo-paldo pa ng ilang madawat honoraria. Tungod na sa atong paghigugmas kaugalingon, wa mahigugma sa tinuod nga angay higugmaon nga mao ang Ginoo. Ug kinsa man ning Ginoo, siya ang kamatuoran. Ilingay mong tupad ing na tinuod ng kolor sa imong buhok. Ing na man, ina kanang imong kilay baga man kay natanaw sa layo, tinuod na. Kanang imong pilok, bawod-bawod mo na, tinuod na. Ano ba? Ay, kanang imong kuyog diha imong dugdog nimong higda, tinuod gyud na nimong asawa, tinuod gyud na nimong bana, kinasal gyud mo. Kanang imong kasiksi diha, tinuod gyud ka na nga siksi ka o pasiglaki ka, nya mura lang kag babae tanawon. Nagpababay-babay lang ka. Kana ba inanda ba kamatuoran? Ug unsa maroy kamatuoran sa atong parokya nga naatay mga project nga himuonon. Mutabang mo dili. Hinay kayo. Unsaon man pagtabang be? Palit og raffle ticket. Nya unsa pa gyud? Mamaligya og raffle tickets. Mamaligya di lang mo palit, mamaligya. Natong halin sa raffle tickets nato niabot na og 31,208 ka tickets. Pakpak, salamat kayo. Unya, sige pagitag pamaligya kay mga 250,000 man ni atong gibaligya. So napay mga 219,000 ka mga tickets nga halinonon. Mahalin pa ka ni kutob July 25. Mahalin kung magkugi lang ta. Og di na lang yan mo mangaon, manya inyo nang ipamalit og ticket inyong kuanya. Kanang inyong mga butang kanang refrigerator, TV, cellphone inyo na ipamaligya, nya ang halin ipalit ninyo raffle ticket. Ugma wa na humana ni. Di ba? Mo na ingos Kristo biyae ang tanan og sunod nako. Biyae gid tanan. Mo na diri sa atong ikaduhang pagbasa niingon si San Pablo, kinahanglang magpakamatay ta diha sa sala sa pagpakasala sama ni Kristo nga nagpakamatay para sa ato mga sala. Kita sad magpakamatay pud ta kuyog ni Kristo. Ug unsa may itong patyon kana gyung pagka self-centered og pagka self-righteous. Kana bang murag kita maoy mag-preserve sa atong kaugalingon. Mura bag nangangkon ta nga kita'y tag-iyas kinabuhi nato. Ang atong kinabuhi mga igsoon, dili ni siya hinuwaman, pero dili sad kita maoy tag-iya. Unsa man gift.
hinatag sa Ginoo. Ang atong kinabuhi hinatag sa Ginoo. Nya unsaon pag-amping ipaduol nato sa Ginoo. Ipaduol ra sa tag-iya sa naghimo. Ipaduol lang. Kay magsigi kag tan-aw sa imong kinabuhi nga mao na imong atimanon nya malayo na kas tag-iya sa kinabuhi, purting di malasa nimo. Mura ka og nikonek kag kurente gikan sa Sibico nya imong giputol ang imong connection dito sa poste, pero daghan kay kag suga nga gibutang sa inyo, ikaputol atong connection unsa may mahitabo, mapaong mungit-ngit ng tanan nimong suga. Mao sa na ang Ginoo. Ayaw pagsigig concentrate anang kwarta, kanang imong health, kanang imong honor, kanang imong power, kay mga privileges ra na nga gihatag sa Ginoo. Sooner or later, way siguro karong gabi mawa na na. Maligsan lang ka diha og series. Wa na. Or kana bang mga e-bike, maligsan ka. Huot ra ba kay ni dinhi atong daan, nga maglakaw ka, mababad ka gamay. Maligsan day kag e-bike, puspos day imong os gater, awa na. Patay na. Sakay ka gabal-habal, nakinas ng habal-habal, lagpot ka, tiwasan day yung ka sa dump truck, awa na. Patay na ka. Dali ra kay na matayon. Pero adto ka sa Ginoo, matud pang San Pablo, bisag mamatay pa ta, mabuhi tagbalik nga din agit ta mamatay. Ngao na. Unsa may buhaton? Tabangi ang nanginahanglan. Unsay atong panginahanglan karon? Ang atong bell tower. Ato unta ning mahimo ug ato sad unta ni siyang mabayran. Ongoing man aron diha. Ang atong adoration chapel. Sige patagtrabaho diha. Mahuman mo na atong unahon. Targeton tana nga inigpista pohon basig maka-blessing tana. Nya ang ato sa dihang CR nga himuonon, di patingin na mahuman karon pero ato na nang punduhan daan. Nya dayon kanang atong buta pumero himuon tanang walk of apostles. Kana dako-dako sa naggasto diha pero mahuman na balaan na kay nang lugar kay inig padong nimo dinhi hikap kag 24 12 ka santo. Iabot nimo diri ampo ka ighumas misa hikap na sa kag 12 ka santo ngadto. Igabot nimo dito RHU, atakihon dayon ka, awa na. Siguro nakaslangit. Yun ka, connect. Holy ba, holy. Walk of Apostles God. Nya, ang kani atong lingkuranan, ato ning ilisan, kay mga gubao na kay ni. O na, maghimo tag nindot. Ganang iniglingkod nimo, tuog dayon. Kana aron dia matuslok mo na imong lubot imong pang likod anang mga gipang-agay-ay naman adiha pero agwantahon lang sana nato ato gining ilisan pero magdepende sa inyong gugma sa panginahanglan sa simbahan ug mahimo ni nato by next year sunod pista ma-in place na ni tanan pwede na ta mga matay di na ta balibaran sa Ginoo dito. Nya unsaon to pagpalit og raffle tickets? Una, dihas gawas na dihay mga lamisa sa atong opisina. Nya nasa roy gasuroy-suroy na maligyag raffle tickets. Sige lang mo pamalit basta kasaligan lagnaong. Unya, pwede sana sa atong bank accounts, atong GCash accounts, akong GCash na close na next month pa nimo open. Unya dayon atong kwarta padala. Tanawa lang ning ato mga ngan din ipamutang kay mao ni siya'y atong sundon. Ako na lang sa ding i-report ninyo kaning atong ako pa di atong YouTube channel. Sunda sa din ninyo kanunay kay makatabang-tabang biya gini. Una, maka-influensya ta sa kabag-uhan sa panghuna-huna sa mga tao. O kaning Padresiano Ubod, no? Mga 295,000 ka subscribers mo na tanawa. Sige lang mo view, like, share kada adlaw. Unsa may mahitabo, basin pa di mapadadaan nato ang mga tao nga gusto nang magbinuang nya makabati sa atong wali basin pa di babag-o. Na ni dool nako ningon siya pader padong na jud ko maghikog unta atong higayuna. Pasalamat lang gyud kong nakabati ko sa imong wali. Kaya wa na bili akong kinabuhi.
Pero pag explain nimo about death, about life, nabag-og yung ko pader. Muna karon buhi pa ko. Nakopalit dito raffle ticket. Sa dip ka mamatay usab, no? Ana, maka-influensya na eh. Anya, maka-income sa tagamay. Atong niaging buwan, ang atong income sa YouTube, ilang gi-share? Mga 218,000 kapin. Pakpakan na tong YouTube. Salamat kayo. Nya ato tong gigamit sa atong charitable expenditures nga niabot sa mga 1.2 million. Mura lang gilamoy. Pero may na lang. Doon na say, kaning doon na gitay income. Nya, mao din ni ang atong report sa atong financial report sa atong parokya. Magpakita ni kung unsa ninyo kahigugma ang atong parokya for the month of May 2026. Beginning balance nato 1,837,807 centavos. Ang atong total cash receipts for the month of May 6,790,589 pesos and 49 centavos. Ang total cash disbursements puparihar man sad ni sila 6,794,536 and 92 centavos. Atong ending balance 1,833,859 pesos and 85 centavos. So salamat kay ninyo ha, pakpakan nato kausab atong kaugalingon. Pero dili ta mohunong mga igsuon hangtod mapakita nato ang kinabuhi nga makapahimo natong suod yun guys Ginoo. Higugmaon gyud nato ang labing ubos, ang labing nanginahanglan ug ang simbahan. Ug manghinaot ang kining atong gugma ni ining simbahan nga atong gialagaran mutakod ni sa ato karong mga leaders nga sa pagkakaron purtig yung wapag sila gugma sa atong nasod. Ang ilang gihigugma, ang ilang bulsa ug ang ila ra yung mga pamilya bahala wan atay kaon ang kadaghanan basta sila paldo-paldo lang yun. Atong ampo nga makaamgo unta sila sa kadako sa panginahanglan o sa kadako sa damage nga nabuhat nila sa atong katawhan nga Pilipinhon. Manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, gipadayag ni Jesus kanato ang dakong gugma sa Dios, isip kita iyang mga anak. Busa malaumon kitang muduol kaniya og muingon, Ginoo, patalinghogi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, magdalag paglaom ug bag-ong kinabuhi alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran, magtinabangay aron maundang ang kabangis, ug makabut ang malungtarong kalinaw alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on, kanunay magalakaw diha sa ilang pagkigigala kang Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga nagmingaw ug mga sinalikway,
makaila ug makasinati sa makaalin nga gahom ni Kristo diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Nga sila nga namatyag anak, mahupay ug maligpon bisan taliwala sa ilang kagul-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa tunhay kalinaw sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Dios among maluluyon ug mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo. O ang sakripisyo gikan sa mga kamo, alang sa pagdayeg pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok ng santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw o gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo
ug nga makahiusa namo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nanasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matay. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyosnon nga panalipod, divine protection. Nga mahitabo ra ni kung ato yung higugmaon si Kristo labaw sa tanang tao o labaw sa tanang butang niining kalibutan. Atong tawagon ang mga children nga ni aron ni Simba ari mo diri sa tubangan para sa inyong special blessing. Pasalamatan sad nato ang nialagad nato dito sa gawas ang atong pimag nya dinhi sa ato sulod mga Eucharistic lay ministers, ushers and usherettes, love offering assistants, ang atong mga lictors, salmista, ang atong parish personnel, atong mga sacristans, ang atong IT, SOCOM, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, o ang atong nihimo sa formal offerings karon pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Bernardo, Mrs. Raquel Jacobi and family. Kanilang tanan masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Ato na karong i-extend ang ato mga kamot ngadto sa mga children para sa blessing. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tan-awa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, labi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Amen. Amahan namo, Sa langit, Pagkayko ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Santiago Apostol, Iampo mo kami. atong pakpakan ato mga children, salamat kayo. Sige, pauli na mo sa inyong gilingkuran, nya pagbinuotan kanunay ha. Nya sa makausap pa atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga padayong namalit sa atong raffle tickets. Ato lang gining padayonon pag palit hangtod mahurot ning tanan. Anhin ato kuhaon din hisad sa atong halin sa raffle tickets ang atong mga gastuhanan para sa atong umaabot nga pista sa July 25. O hinaut unta nga ma-cover nato tanan. Apil na sa atong mga projects. Dako-dako gid no. Pero kaya ra na kon ato yung higugmaon ang Ginoo. Unya karon sang July 17 mao ang atong pangonpirma kung napamoy mga konpirmahanan diha nga mga batan-on
Alasang yawi dito, napa-register. July 10 ang atong last day sa pag-register sa mga konpermahanan. 12 years old pataas. Unya, ang salamat sa day ko ninyo kay ganing niaging simana, positive ang atong operating income. So, kapaldo gamay ang atong mga kuanron personnel, naka 7 days allowance sila. Salamat kayo ha, pakpakan na to. Lipay in town. Naaday ta dihay mga tanom sad, ug sobra-sobra sama ng mga talong nato na organic mo na sila, basig na asad sila dihay ipang tinda-tinda. Kuan ragod, murag nagduwa-duwa kay di masana mo mahurot diri og kaon. So gusto mo mga mupalit, ato alang nyo dito dapita na gawas tingali. Mga organic na sila, wa unay kuan pulos na siya natural, labi na ning duol sa CR, natural kay na diha. Asa na diri ba naman na dihay talungan, natapang ato sluyo, kan kay na diha. Itaw, atong mga kuan manggod kaning basura lagi atong isegregate ang basura ba mao kinay hangyo karon sa atong kalibutan yang atong Archbishop Abit Oy ni emphasize gid siya kanang segregation sa basura sa malata og di malata. Nya kanang malata ato ginang i-compose, ibalik na nato sa yuta. Mao ni atong gibuhat karon dinhi naning kamo taana. Atong gihimong compost pit o nya ang atong mga nahimong abono atong gipangmutang sa mga tanom. Ang mga plastic mao re atong ipadang adto sa sakyanan ug asa na nila ikuan. Pero ang malata na ato ibalik na siyuta. Mao sa naibuhata dito sa inyo. Aron di manimaho kayong atong palibot kay labay nyo dat tipon ang plastic ug ang malata baho kay tanan. Murag yun tag gahimo-himo lang itag basura sa atong kalibutan. Diay daghang kay pangmitay diha. Na pamutang anang daplin. Inyo pa nang gikaut dito sa inyong balay, kilid-kilid nga inyong isod. Wa na malata na nagsunod buwan. Ano? Wa man sa nuy klaro. Niya ato nang gi-discourage kanang sige gamit anang mineral water kay mga plastic, mga Archbishop ni ingon sa siya gamit gyud mo og kanang kaugalingon ninyong tumbler ba or baso inana kay haron dili kay ta magsigig labay og plastic sa palibot kay mao man gyud makadaot sa atong kinaiyahan. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Ginoo.